Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios, amen. Karong gabi una, usa na pud mi ka nindot kay nga opportunity nga gihatag sa Ginoo para sa tuwa nga magtuon ta sa pulong sa Dios. Especially sa ko ang mag-share sa inyo ha sa pulong sa Ginoo nga may atong gikinahanglan adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Amen. O kamong naa sa panimalay niya, salamat sa inyong panahon inyong gihatag o karong gabi una before ta moadto sa pagtuon sa pulong sa Dios ato na ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta? Today I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today I take hold of all God's blessings, healings and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Mga igsoon, ato ginang tuuhan, dili ginato na siya kalimtan, ato ginang tagaag pagtagad, ato ni butang sa makasing-kasing unahon na tungod kay nasayod ko nga dako kay ni kahimuan sa mga katawhan sa Ginoo, especially katong mga tao nga nagatuo ug nagasalig yun sa atong buhi nga Dios. Amen. O di ta magalangan igsoon ato ta sa ato ang pagtuon karong gabi na ato sa atong foundation text nga atong pagkakuhaon diha sa Job chapter 14 verse 5. Ang pulong sa Dios nagaingon. Ngayon sa diha, gitakda mo na kung unsa kataas ang kinabuhi sa tao o dili siya makalapas sa panahon nga gitagal mo kaniya. Before ta magsugod igsoon, ato na ta sa atong mga pagkampo. Ang mahal mong langit noon, salamat. Kanya mo tahong mga gabion, salamat sa kay gayunan. Kaya magihatag sa matag usa, salamat. Even Lord, sa pulong ang mong pagkatun-an karon, salamat sa imong mga pinasahi nga mga pagpadayag. God, alang sa among kinabuhi kinong Dios tungod kay God, amon ang gikinahanglan sa matag karon unya to guide us sa matag adlaw sa among kinabuhi kay ingon ka God sa imong pulong God. Ang mga panahon ang dagan sa panahon karon, God, dili na maayo tungod kay ang panahon is dautan na God. Sama sa kong gi-share itong last Sunday, salamat Lord na ikaw ang maghahanay sa matag usa ng mga kinabuhi kinong Dios. We honor you, God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. O Amen. Praise God. Karong gabi na igsoon atong tun-an ang pulong sa Ginoo o ang ato ang topic nga atong paghisgutan is kini siyang ginaingon nga the best journey in life. Kabalo ba ka nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan is usa ka panaw, journey. Mangan ka og journey naatay padungyan, naatay gigikanan, naay mga plano, naay mga kahitabo, naay og sakuan pa naanay nakahanay na nang daan. Okay. Sa atong journey dito sa kalibutan igsoon, naana siya'y nakaapil, naay parte nga moabot sa atong mga kinabuhi na mga pahitabo na moabot sa atong kinabuhi, especially kanang problema, kay sa pagsugod nato diri sa kalibutan, pagkatao nato dito nagsugod pud ang kinabuhi sa tao nga makasinati og mga problema, makasinati og kabalaka. Okay. Sagaran ginaproblema nato especially sa mga tao karon atong pagkaon, atong sinina, atong seguridad, ang atong kaugmaon, mo kini kasagaran ginaproblema sa uban, ginakabalak-an, nagabuhat sa tanang mga pamaagi para andamon nila ang ilang ugma. Andamon nila ang ilang kaugmaon. O napaning ginaingon nga kagubot, siyempre sa kinabuhi sa tao, dili og nila pa, dili daw mo kompleto ang imong kinabuhi kung dili ka moagi kabalaka, dili ka moagi problema, dili ka moagi kagubot, mga paglutos diri sa kalibutan. Ikson tinuod man na siya. Pero kung ikaw nga anak sa Ginoo, nagatuo ka nga
kanang mga problema ha moagi man sa atoa, pero madaugon ka tungod kay nagatuo ka nga na kay kauban, o nagatuo ka nga ang imong kinabuhi nakahan-ay ng daan. Wala pa ka na tao, nakahan-ay ng daan. Kung nagatuo ka niya ani igsoon, diyan mo masinatian nga nindot kaayo ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nindot kayo ang kinabuhi or ang journey or ang panaw sa katao kung nakasabot ta sa mga plano o katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Igsoon, unsaon man nato pag angkon sa kanang ginatawag maayong panaw diri sa kalibutan or the best journey diri sa kalibutan. Okay. Mamahimo lang na nindot ang imuhang panaw or ang imuhang journey dinhi sa kalibutan. Number one dili sa pinaka the best dili gid ako ni kanang undangon sa pag-share sa inyo ha. Kana bang tungod sa akong nasinatian sa kinabuhi. Munindot lang ang atong journey. Hinay-hinayon mo gina sa Ginoo, dili mo siya automatic. Hinay-hinay mo gina ang dagan. Na uban nga automatic, nakoy uban nga step by step. Sa akwa nahitabo siya step by step, nakita nako ang Ginoo nga nakiguban. Tungod kay ginatugutan nako ang Balang Espiritu. Unang-una sa tanan igsoon. Kung imong ginatugutan, ginaalaw nimo ang Balang Espiritu nga mo'y magagiya sa imong kinabuhi. Mo'y mututo sa imuha, imo siyang gina-acknowledge kanunay sama sa akong i-share atong last Sunday nga ang pagpaduol diha sa Balang Espiritu ang mao ang pagpasalamat, pag-acknowledge, pag kana imo siyang kinahanglanon, imo siyang saligan, imo siyang higugmaon, imo siyang ginatugutan sa imong kinabuhi. So, mo na ang pagpaduol. Kung imo nang gina-practice ang imong kaugalingon diha, ang tingog sa Balang Espiritu igsoon kanunay gina siya makikistorya sa ato. Munang adlaw-adlaw sa atong kinabuhi matakaron og unya, practice ang imong kaugalingon sa pagpaminaw sa Balang Espiritu kay mo gid na siya ang pinakanindot nga giya sa usa ka tawo para mahimong maayo nindot ang imong panaw dinhi sa kalibutan. Kaya nga naman igsoon, wala man gyud laing nasayon sa imong ugma. Walay laing nasayon kung unsay imong agian, unsay imong dangatan, kundi ang Holy Spirit lang. Kung siya ang nasayod sa imong ugma, kung siya ang nasayod sa imong panaw, kung siya ang nasayod sa tanang panghitabo sa imong kinabuhi, di nasayod po siya kung unsay mga solusyon. Nasayod po siya kung unsay mga lutsanan. Nasayod po siya kung unsa ang posible nga imong pagabuhaton. Ang ato alam is ato siyang paminahon. Ang ato alam, ato siyang sundod. Ato alam, ato siyang kanabang ialaw nga magapanglihok dinhi sa atong kinabuhi. So, amen? Ang atong kapalaran, isa sa atong ibutang sa panghap na igsoon. Ang atong kapalaran, dinhi sa kalibutan, isa sa atong sabton nga nakasulat na sa libro sa kinabuhi. Nakasulat na sa libro nga giprepara sa Ginoo. Giandaman na ka. Di ba imong tanaan ang Psalms or Salmo 139 verse 14 hangtod sa 16 sa ang pulong sa Dios. Ingon siya, giday ko ikaw kay katingalahan gayud ang pagkahimo mo kanako. Katingalahan ang imong mga buhat ug nasayod gayud ako niini. Verse 15, nakita mo ang akong mga bukog sa dihang gihimo ako sa tago sulod sa taguangkan sa akong inahan. Nakita mo na ako sa wala pa ako maporma. Ang gitagal nga mga adlaw sa akong kinabuhi nahisulat na sa imong libro. Bisan wala pa kini magsugod. Kung imong tan-awon diri igsoon, giday mo kini ang sulat sa mga pagday ni King David sa Ginoo tungod sa iyang nakita o ipakita sa Ginoo ang pagkakatingalahan sa atong pagkatao dito sa kalibutan. Pagkakatingalahan sa atong buhi nga Dios. Kaya naman nakita niya ang imong kinabuhi, nakita niya ang dagan sa imong kinabuhi, nasayod siya sa gitagal nga mga adlaw, matud pa sa atong gibasa kaganina nga sa atong foundation text sa Job chapter 14 verse 5 nga nakatakda na unsa kataas ang atong mga adlaw. Unsa kataas ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, nakatakda na ng daan.
O diri sa Salmo, ingon po siya diri ang gitagal yung mga adlaw sa kong kinabuhi na sulat na sa imong libro. Bisan wala pa kini magsugod. Maski wala pa nagsugod ang kinabuhi sa katao, pero nakasulat na ng daan, pag abot din mahitabo gina siya. Ug mo na giingon nga, ang tao moagi man og problema, ang tao moagi man og kabalaka, ang tao moagi man og kagubot, ang tao moagi man gyud og kamatayon. But one thing ang giingon sa Ginoo sa kuha, before matapos ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, taposon una sa Ginoo kung unsa tong mga nakasulat didto sa libro bahin sa imong kinabuhi. Kung ang Dios daghan pagplano sa imong kinabuhi, dili pa madali-dali tapos ang imong kinabuhi. Kung ang Dios daghan pagiandam para sa imuha, then dili matapos ang kalibutan hangtod dili nimo maangkon kung unsa ang giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Kay matod pa sa Salmo 31 verso 15, sa pulong sa Dios siya, ang akong kaugmaon ana kanimo. Luwasa ako sa akong mga kaaway nga nagalutos ka nako. Sige nga ni David, siya ang akong kaugmaon ana sa Ginoo. Okay. Kung ang tao dinhi sa kalibutan moingon sila akong kaugmaon naa sa akong pagpaningkamot. Ang akong kaugmaon sa akong mga anak naa sa akong pagpaningkamot, pag-ipon, paghago karon, pagbuhat og mga butang nga pangprepara sa ugma, magbuhat og dagko nga mga bodega, magbuhat og unsa bang negosyo diha nga para sa kaugmaan sa akong mga anak. Pero wa siya nasayod igsoon nga ang tinuod nga kaugmaon sa mga tao, especially sa mga anak sa Ginoo, naara gyud sa Ginoo. Amen? Kaya kung wala ang Ginoo, kung wala ang plano sa Ginoo, kung wala ang Dios imong kauban, naman kay gianda. Pero kinsa may muluwas sa imuha, gikan sa mga paglutos sa kaaway. Kinsa may muluwas sa imuha, gikan sa paglutos sa kaaway nga mao si Satanas. Wala. Pero kung naakay plano inubanan sa tabang sa Ginoo, naakay plano nga imong ginasang-at kanunay sa Ginoo, o ang Ginoo magkit ang mupatunahin ni ana, then ma-enjoy nimo kung unsa ang kapuon sa Ginoo. According pa sa Panultihon 69, and siya nagaplano ang tao sa angay niyang buhaton, apan ang Ginoo ang nagapatigayon niya na. Daghantag mga plano sa kinabuhi, daghantag plano nga magtrabaho, magnegosyo para sa kaugmaon sa atong mga anak. Pero kana nga mga plano igsoon, kung wala ni mo giuban ang Ginoo, imposible nga madayon. Imposible nga mahitabo. Mahitabo man, pero dili maayo ang resulta sa imong mga plano. Mahitabo man, pero makaluluoy ka. Mahitabo man, pero makaluluoy ang imong pamilya. Pero kung imong ginasang-at sa Ginoo tanan nimong mga plano, then ang Dios ang mupatigayon ni anang tanan. Ang Dios ang muhanay ni anang tanan. Ang Dios ang muplastar ni anang tanan. Igsoon sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, usa ni siya ka journey. Usa ni siya ka panaw. Mao ito ibutang sa atong una. Nakalatad na ang tanan. Nakasulat na ang tanan. Isa to alang, mutuo, musalig sa Ginoo, musandig sa atong Ginoo, maminaw sa balaang espiritu. According pa sa Biblia, ayaw ka balaka. Kaya nga naman, kaya kung ang tao mabalaka, dako na kay na siya epekto nga dili maayo sa iyang kinabuhi. Sa Matthew 6:27, ingon siya sa pulong sa Dios, kinsa ba kaninyo ang makapalugway sa inyong kinabuhi bisag gamay lang pinaagi sa inyong kabalaka? Ngayon siya, wala kayo. Siya, kung mabalaka ka, maka-extend ba na og gamay nga minuto sa imong kinabuhi? Makahatag ba nagkaayuhan sa imong kinabuhi? Diya sa Mateo, sa mayang ingon, hindi kayo. Wala gayud na siya mahimo. Muna ingon siya, ayaw ka mo pagkabalaka. Salig sa Ginoo ang tanan. Yes, there is kalibutan. Dili man gyud siya ikadinay, no? Nga ang tao mabalaka, especially sa ilang ugma, labi na katong mga pamilyado, naay pa eskwela, naay kinapakaon.
Pero igsoon, kanang imong kabalaka isang at sa Ginoo. Kaya nga naman, siya ang nasayod sa tanan, siya ang nasayod sa atong ugma, siya ang nasayod sa dagat sa atong kinabuhi. Sa iyang giingon sa Isaiah 46 verse 10. Ngayon siya diha. Ngayon siya, sa sinugdan pa lang, gipadayag ko na ang umaabot. Sukad pa kaniadto, giplano ko na kung unsa ang mahitabo. Okay. Sa sinugdan pa lang igsoon, gipadayag na sa Ginoo ang umaabot. Sa sukad pa kaniadto ha, wala pa ta. Giplano ko na kung unsa ang mahitabo. Okay. Unsay pasabot niya, gipadayag na niya ang posibleng mahitabo sa kalibutan, ang umaabot mga panghitabo o giplano na niya kung unsa ang mahitabo. Para sa aning mahitabo karon sa Iran o sa Israel. Malingaw ko aning uban kay mingon sila nga plano maguna sa kaaway. Good. Kay gusto gud nila o sa kuan pa gusto magud ilugon sa mga Muslim or sa Iran ang Israel tungod kay ginailugan man ang country tungod sa mga panulundon kunuhay sa ilang amahan nga si Abraham. Okay, plano po na sa kaaway, may tabo na, kirahon na. Pero igsoon, according pa sa pulong sa Ginoo, giplano ko na kung unsa ang may tabo. Ang Diyos na ang naghanay niya ng tanan. Mabitaw tong last Sunday, ang prayer nako sa kadaghanan or ang gipaampo nako sa kadaghanan is mo ni siya. Kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kayo sahay basin mo, kita pa ang babag nga dili matuman ang kabubuton sa Ginoo kay nagapakandoy ta, nagampo ta kalinaw, nagampo ta og kanang kadaugan. Yes, maayo na siya pero kung unsa ang plano sa Ginoo, mao gid ang matuman. Ay matud pa niya diri, matuman gayud ang akong mga plano. Sa iyang mga plano sa kalibutan, sa iyang plano sa imong kinabuhi, sa iyang plano sa imong pamilya, sa iyang plano sa imong ministry, matuman yun kung unsa ang plano sa Dios para sa imo. Amen? Muna, igsoon sa imong status karon unsa may imong giagian, unsa may kasinatian nimo kung nakadungog ka sa kung tingog. Hinamdumay og ayaw kalimot nga ang Dios naay plano para sa imong kinabuhi. O kana nga plano sa Dios, ingon siya, matuman gayud ang akong mga plano. Ingon siya, himuon ko ang tanan kong gustong buhaton. Nya, kabalo ba kay igsoon niya? Ang pulong sa Ginoo, nagbuhat siya kasubuan o kasabutan nga walay katapusan nga mo buhat siya og maayo sa imong kinabuhi. Kalipay niya ang pagbuhat og maayo sa imong kinabuhi. Sama na lang sa Jeremiah 29:11. Mara iyang giplano. For I know the plans I have for you, says the Lord. Plans to prosper you, not to harm you, but to give you hope. Muna ang plano sa Ginoo, maayo, kaugmaon, the best nga kinabuhi igsoon. Yan sa iyang giingon sa Isaiah 46 verse 10, matuman gayud ang akong mga plano. Himuon ko ang tanan kung gustong buhaton sa imong kinabuhi. So may itong buhaton igsoon. Buhaton na to. Kung sa may atong buhaton igsoon, atong i-claim kung unsa ang gisaan sa Ginoo, kung unsa ang giplano sa Ginoo, atong tuuhan. Kung unsa ang iyang giplano para sa atong kinabuhi, nga andam siya ang mabuhat para sa imuha. Andam siya mabuhat para sa kuha. Manang dili kita magduha-duha sa atong Ginoo igsoon. Ayaw duha-duha ang pulong siya. Ayaw duha-duha ang bala ang espiritu nga nag-ingon sa imuha, painumdum sa imuha nga matuman ang tanang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Manang wala tay laing buhaton sa atong kinabuhi diri sa kalibutan kapusan. Sa atong journey, kabalo man ta nga kontrolado sa Ginoo ang atong mga oras, ang atong kinabuhi, kano sa atong nagsugod, o kano sa abot ta matapos din sa kalibutan, unsa atong dangatan, unsa atong padulungan, asa talingkikan, kabalo man ang Dios ni anang tanan. Ang ato lang, kita nga mga anak sa Ginoo, wala gid laing buhaton. Mo nang giingon sa Panultihon chapter 3 verse 5 to 6. Sa pulong sa Dios nga siya, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Ang Dios lang yun ang saligan. Sa og ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Kasi karon diri sa kalibutan, usahay pag kanabay taong daghan ng mga tao nga nahimuot sa iya, daghan ng taong na napasunod niya, una-una niya iya na tong kaalam, tungod kay iyang gigamit ang kaalam diri sa kalibutan, mga kuyaw na siya. Usahay makalimot na siya sa Ginoo. Pero ang sa giingon sa pulong sa Ginoo, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam.
Saligi ang Dios sa tibok mo kasing-kasing. Verse 6, hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat. Unsa may mong gibuhat karon? Siguro nagluto ka diha, siguro nag-prepare ka o pangpanihapon sa imong pamilya, siguro na kay gitrabaho, siguro nag-serve ka, or sa ba imong ginabuhat diha karon. Ingon ang Ginoo, hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat. Nganong kailangan pa man nato hinumduman ang Ginoo sa tanan natong buhaton? Nganong kailangan pa man nato apilon ang Ginoo sa tanan natong mga plano? Nganong kailangan pa man gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi? Kung nga naman, kung kauban nimo ang Ginoo, imong ginasang-at sa Ginoo ang tanan nimo mga plano, kung imong gina-acknowledge sa ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat, ayon siya, tutulan kaniya sa hustong dalan. Siguro na kay mga desisyon nga maglibog ka, wala ka kabalo sa imong buhaton, pero kung imong ginaapil ang Ginoo sa matingala na lang ka nga naay solusyon. Matingala na lang ka nga makadesisyon ka insakto, tama. Kaya nga naman, saad man niya nga iyang buhaton, tanan niyang gustong buhatan para sa imong kinabuhi. Iyang sundon, iyang tumanon kung unsa ang iyang giplano para sa imong kinabuhi. O iyang tumanon ang iyang pulong nga nagaingon, tutulan kaniya sa hustong desisyon. Tutulan kaniya sa hustong dalan. Tutulan kaniya kung unsay angay nimong buhaton. Tugluan kaniya kung unsay angay nimong sundon sa imong kinabuhi. Giyahan kaniya igsoon sa tanan nimong pagabuhaton. When it is kalibutan sa atong journey igsoon, ang pinaka the best gyud, nakaingon dito nga, pinaka the best nga journey sa tao din sa kalibutan is by allowing the Holy Spirit to move, to empower, to use us. Nga naman, ang prayer ni Paul diha sa Ephesians chapter 1 verse 18 sa Amplified Bible, ngayon siya, and I pray that the eyes of your heart, okay, ang sa iyang pag-ampo, ang mata sa atong mga kasing-kasing, ang sa na siya, the very center and core of your being, ang kung imo nang tan-aw igsoon kana nga heart mong God, according sa atong mga natun-an diha sa simbahan, kana nga heart nagsimbolo sa imong espiritu. Sa the very center and core of your being may be enlightened, flooded with light by the Holy Spirit. Sa makasabot unta mo, mahayagan unta, mabahaan sa kahayag, magbaha ang kahayag diha sa inyong kinasuluran, diha sa inyong kasing-kasing, diha sa inyong espiritu, pinaagi sa balaang espiritu. Kinsay mo danag, kinsay mo mudasi, kinsay mo tudlo ang balaang espiritu. Nganong mo ni ang prayer ni Apostol Paul. Tun kinasayod siya. Sa diha ang imong espiritu, ang imong kasing-kasing ma-enlighten, pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Then, siya, so that you will know, imong mahibaluan, and cherish the hope, the divine guarantee, the confident expectation to which He has called you, the riches of His glorious inheritance in the saints, God's people. And siya, kung masabtan ninyo, kung kanabitang mahayagan ang inyong kasing-kasing, mahayagan ang inyong espiritu, pinaagi sa tabang sa balaang espiritu, ayan siya, kung imong mahibaluan, ang kaugmaon, ang paglaom, ang langit nun nga garantiya, o sigurado, confident expectation sa kung unsa ang hinungdan sa pagtawag sa Ginoo sa imuha. Mao ni ang riches, the riches of His glorious inheritance. Ang kadato sa iyang mahimayaong panulundod, iyang giprepara sa iyang mga katawhan, mo na ikaw itso. Kung ang mensahe ni ba, gusto sa Ginoo nga imong masabtan ang iyahang tinuod nga mga plano sa imong kinabuhi. Kaya kung imong masabtan igsoon,
pinaagi sa pagtabang sa Balahang Espiritu, pinaagi sa imong pag-alamo sa Balahang Espiritu nga mga pamuhat sa imong kinabuhi, makita nimo o masabtan nimo, magkaroon kag tinuod nga paglaom, kanang magsalig na ka mo, expected ka, confident expectation nga mahitabo gina sa imuha kay mauna ang plano o katuyuan sa Dios sa imuha. Kasi yung giingon sa Isaias kay ganina 46:10, sukad pa kaniadto giplano na niya ang tanan nga mahitabo. Siya matuman gayud ang iyang plano ug himuon ko ang tanan kong gustong buhaton. Tanan na gustong buhaton sa Ginoo, iya nang buhaton para sa imong kinabuhi kay nganuman palangga kay ka sa Ginoo. Igsoon, magkaroon lang ta diri sa kalibutan og the best nga journey kung atong ginaalaw ang Balaang Espiritu. Kung atong ginasunod ang Balaang Espiritu. Kung atong ginapapamuhat sa atong kinasuluran ang Balaang Espiritu. Kung atong ginahigugma ang Balaang Espiritu. Kung atong gikinahanglan ang Balaang Espiritu. Nganong kinahanglanon man nato? Kaya kung wala ang Balaang Espiritu, wala po tayo mahimo. Kung wala ang Balaang Espiritu, igsoon, wala po tayo mahimo din sa kalibutan. Muna, sundala, paginawa, tumana, saligi, higugmaa, tagaig pagtagad ang Balaang Espiritu sa atong kinabuhi. Igsoon, ang Dios ang nasayod sa tanan. Siya ang nasayod sa tanan sa atong kinabuhi. Siya ang nasayod sa dagan sa atong kinabuhi. Wala tayo laing buhaton. Saligan na to siya. Tungod kay siya ang mas nasayod. Nakakita sa atong ugma. Kung gusto ka o best journey, nindot kaayo, maayo kayo nga panaw din sa kalibutan. Wala kay laing buhaton. Kundi imong ialaw ang Balaang Espiritu nga makapamuhat sa imong kinabuhi. Amen? O igsoon, I know, bisan sa kamubo sa pulong I believe niya, na ay mensahe ang Dios sa imong karon. Na amang kay giagian, amang kay kasinatian sa kinabuhi. Nakita sa Dios ng tanan. Siguro, part na sa imong kinabuhi dito sa kalibutan. Pero ayaw kalimte na kay Dios nga kauban. Na kay Dios nga kaagapay nimo. Na Holy Spirit nga, according pa sa Biblia, ang Holy Spirit mo ay imong advocate, imong teacher, imong strength, imong standby, guard. He is your wisdom. And that Holy Spirit empowers you. Maski asa kang bato. Igsoon, kabalo ko nga gihigog maka sa Ginoo. That's why karon nga na dili ko muundang or dili mo undang ang Balaang Espiritu sa pagpahinumdum sa atoa kung unsa takalab niya. Ato alam is we allow the Holy Spirit to empower us wherever we go. Amen? Magampod igsoon ang mana mong galangiton, salamat sa imong pulong karong gabi una. Salamat sa mga pagpahinumdum, salamat sa pagtudlo ka namo. O Holy Spirit, thank you ang kang gina-acknowledge kanunay. We really need you. Kabalumi, kung wala ka sa among kinabuhi, wala kid mo. Salamat sa pulong, sa pagsilya ni hindi kinamilagtan sa kaaway. We honor you, God, in Jesus' name. Amen and amen. So, magapadayon ta, kung usab na diya sa panimalay, kung naamoy mga emblems, magsabay ta sa pag-celebrate na ini, tungod kay, I believe, dako kay ni kahimuan, epekto sa atong mga kinabuhi. Kung kanuna na ito ni buhaton, para sa itong pamilya, sa itong magkaigsoon. Sa gabi, balihan si Jesus atong isa ka ang tinapay. Ikuha siya sa pan, o yakin pikas-pikas, o nagpasalamat siya sa amahan, ilang gihatag siya matinod at mingon siya. Kini mo akong lawas, may nag-anto sa sakripisyo, ang kanyang buhata kini, alang sa paghandom ka na. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas, nga nahimong sakripisyo puli ka na mo. Lawas nga balaan, angayan, nga may mong halad, puli ka na mo. Ang imong lawas may midawat sa tanang labod, pagpakaulaw, kasakitan, so that by your stripes we are healed. Lord, salamat Lord. Salamat sa imong gibuhat ito sa cross. Salamat Lord. We partake your body and we believe that there is power in your body. There is healing in your body. There is miracle in your body. In Jesus' name. Atong pagkakauna ang lawas ni Kristo.
Atong isa ang kupa. Sa mga gabi, ang gabi sa Jesus may kuha sa kupa. Huwag nagpasalamat sa Diyos, liya kini gihatag siya matinon ano dingan siya. Kini nga kupa, nagsimbolo sa akong dugo, nga mo'y nagdala sa bag-ong kobenante nga walay katapusan. Buhata kini, alang sa paghandong kanako, kaysa matagkaon o sa matag inom ini. Inyong gimatala ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong dugo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo. Ang dugo nga nagpapa sa among mga sala, ang dugo nga naghimo ka namong angayan, nga makasulod sa gingharian sa langit, ang dugo nga nag-abli sa bago, nag-ianang pagdugong sa trono sa grasya, o diha sa dugo Lord Jesus, nagregali ang mga kaayuhan o mga panalangin. That's why Lord karong gabi na, ang mong ginaklaim kanunay ka na ang makaayuhan ka na ang mga panalangin, magamanifesta na sa matagusan ka kinabuhi. We honor you God in Jesus' name. Let's drink the blood of Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa mga pagkamaayo ka. Salamat, Lord, sa mga pulong karong gabi na nga nagapahinumdom. Salamat, Lord, sa mga katawhan nga nasa ng panimalay karon kanang panalangin. Salamat, Lord. Nasa sa Israel, that your will be done. Nasa sa Pilipinas, Father, your will be done. And thank you, God, ang matag-usa ka namo. Kung magkaigsuunan nga, nagasubaybay karon, salamat sa pagkalalangin kanila. Pagpakiguban kanila. Salamat, Lord, sa mga buhaton. Pagkiguban kanila kapalangin sa mga katawhan din ng Diyos. God, we honor you, we exalt your name, walay dahil mudawat sa dungog ug himaya, pagdaig, pagbayaw, kundi ikaw lamang, Lord Jesus, tong ikaw ang angayan, tapos ining tanan. Busa, Lord, simbahon ka, alagaran ka, pasalamatan ka sa imong gibuhat sa mga kinabuhi sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos moingon og amen. Amen. Hallelujah. Salamat igsoon sa inyong panahon ninyong gihatag. Hangtod sa sunod higayon, adlaw, kita-kita na po sa church. Gathering na to, 9 a.m. mag-start po ang devotional, 9:30 mag-start po ang panimbahan. Okay, bye-bye, God bless. Shalom everyone.